Hala! Kakusog sa linog. Inana kakusog ang pag-uyog sa Dios kanimo karon tungod kay kay kagulo. Mahawdra kay ka, mag-BI-BI, magigayaga sa pulong sa Dios, ginatistingan pa nimo siya, tanawa karon. Ginapakita sa Dios kanimo nga angay siyang kahadlukan pinaagi sa katalagman. Maningkamot og buhaton tanan sa Dios para ipakita sa imo nga angayan siyang simbahon. Tinuod siya nga Dios, dili siya joke igsuon. Mauna ni ang panahon para mobalik ka kaniya. Unsa pa man ang sign ang imong gustong gipangita? Linog, baha, korupsyon, dautan kay mga tao karon mga ginabuhat karon sa kalibutan. Kulang pa ba na nga sign para ma-realize nimo nga kailangan nimo ang Ginoo? Kabalo baka wala na gituyo sa Ginoo ang linog para pasakitan ang mga tao, para hadlokon, para hulgaon, para mapahamak ang mga tao dili. Gituyo na sa Dios para maka-realize ta nga kailangan nato siya. Gituyo na sa Dios para badlongon ang mga tao nga muundang na o mubiya sa pagpakasala kay haduol na gayon siyang mabalik. Dili buot sa Dios nga mapahamak ay mga tao. Muna gusto ang Ginoo nga ang mga tao mobalik kaniya, makigrelasyon kaniya kay dili buot sa Dios nga adunay may imperno. Kabalo ba ka? Gibuhat sa Ginoo ang imperno para ni Satanas. Pero dili mo sugot si Satanas nga siya ray may imperno. Maningkamot siya nga daloon ka o siyang buhaton. Maningkamot ang iyawa nga dili ka makigrelasyon sa Ginoo. Maningkamot ang iyawa nga malulong ka sa bisyo. Malulong ka sa dautan nimong batasan. Malulong ka anang kinabuhi nimo nga puno sa pagkadautan mo na buhaton ni Satanas sa imo nga dili ka mo simba niya, dili ka mo tuo niya. Mao na ang Ginoo naningkamot siya nga ikaw makaila kaniya. Nga ikaw makasinati ka siyang gugma, siyang grasya, siyang kaluoy ug sa iyang pagkamaayo. Ditoa sa cross gipaglaban ka sa Ginoo. Mao na nga, tungod kay gahi kay tag-ulo, kapila na ta nakadungog na naiwali. Bisag sa Facebook, makadungog kag pulong sa Ginoo. Pero gahi ra gyapon kagulo. Mao na iagi sa Dios og katalagman. Iagi sa Dios ang iyang tingog pinaagi sa linog para makarealize ka nga dapat ka moalagad sa Ginoo kay kung wala ang Dios, wala gayud tay mabuhat. Kabalo ba ka nga ikaw ang rason nga nung wala panibalik ang Ginoo? Kabalo ka ningon siya sa 2 Peter 3 verse 9. Ang Ginoo dili maglangan pagtuman sa iyang gisaad sumala sa ginauna sa uban. Apan siya nagpailog kaninyo kay dili siya buot nga may usa nga malaglag kundili nga ang tanan maghinulsol og mubiya sa ilang mga sala. Ang pangandoy sa Dios maluwas ang tanan. Mao nang gibuhat tanan sa Dios. Bisag karon nang tanaw kani nga Facebook, mao ni ang sign nga ginakumusta ka ni Lord, ginauyog kaniya, ginadasig kaniya nga makigrelasyon kaniya ngano kung wala kay relasyon sa Ginoo, kung mamatay ka nga walay Ginoo, prangkahan ti ka pagstorya, maimberno ka. Mao na kung sa dihang duna kay Jesus, sa dihang bubuhi ka sa sala, tagaan kag bagong kinabuhi sa Ginoo. Kaya kani ayo sa bisag unsa pa na nabuhat nimong dautan, pasayloon ka sa Dios. Sultian ka sa dihang testingan nimo ang moalagad sa Ginoo, mabag-oy mong kinabuhi. Pag mo simba kaniya, masinati nimo ang mga plano nga giandam niya para kanimo. Busayo pagkayang imong kasing-kasing nasa kaulihan ang pagsisisi. Ayaw sugot nga magmahay ka sa las na. Muna samtang buhi pa ka, tawag sa Dios, sangpit sa Dios, alagad ka niya paubos nga ang reason na nung kita mo simba sa Ginoo tungod na sa atong garbo. Feeling na to kaya to tong kaugalingon nga kitara. Sutian di ka dili imong trabaho makaluwas nimo, dili imong pamilya, dili mong kwarta, dili ang mga butang aning kalibutan ang may makaluwas nimo kundi dili si Ginoong Jesus. Mo na ang pinaka number 1 nga buhaton nimo karon. Dawata si Jesus. Pagigrelasyon kaniya, buhi ang sala, buhi ang pagbisyo, buhi ang dautan nga pamataasan, buhi ang pagdumot, tanang butang, tanang kinaya nga dili iya sa Dios, buhi ana.
Sultihan ti ka, tagaan kag kusog sa Ginoo para magbag-o. Tagaan kag kusog sa Ginoo para ma-overcome nimo ang tanan. Haduol ng pagbalik sa Ginoo. Sultihan ti ka. Ayaw na paabuta ugma. Dagan kay maingon, pastora, di pa ko ready. Ugma na ko musimba. Sunod ugma na ko musimba. Diya na ko musimba. Pagwa na ko'y problema na unsa na ka. Ingon ang Biblia, mubalik ang Ginoo sama sa kawatan. Wa ka kabalo ka sa mubalik ang Ginoo. Pwede karon. Pwede unya. Pwede ugma. Ang pangutana, ready na baka mo atubang sa Ginoo. Ang pinakasakit, kanang makita na imong tugulingon nga wala ka sa langit. Mo na pinakasakit. Mo na ayaw kumpiyansa sa imong kinabuhi karon kay si Satanas. Naning kamot siya para ikaw malayo sa Ginoo. Pero praise the Lord nga nakakita ka nga video. Gitagaan kag chance sa Ginoo nga magbag-o. Gitagaan kag chance sa Ginoo nga maghinusol. Ug moduol ka niya bisag kinsa pa ka. Whether you are boy, you are girl, gitawag ka sa Ginoo. Gipalangga ka sa Ginoo. Gigugma ka niya ug maayo bisag kinsa pa ka. Wala na nagbase diha sa imong kagahapon o sinabuhat nimong sala. Kumuduol ka sa Ginoo, mahimo kang bag-ong binuhat. Mao na ni ang panahon nga mobalik ka sa Dios. Tanang namugnaw diha, tanang mga backslider dra, tanang wala pa simba-simba dra, tanang wala pa ni alagad siya, mao na ni ang panahon nga mobalik ka niya. Balik sa Dios, balik sa pulong sa Ginoo kay luoy kaayo ka sa dihang walay Dios. Sutian di ka tinuod ang impierno, tinuod ang langit. Ikapoy namang gani kaning kalibutan nga punog ka sakit. Unsa na lang dito sa impierno nga punog kalayo, dito subawon ka dito, dito masunog ka dito ka mamatay. Grabe ang kasakit sa impierno. Muna samtang buhi pa ka, pag ginawa pa ka, napakaikusog. Tawag sa Dios. Kay kailangan nimo siya ay napaabutang unya karon mao na ni ang sign. Mao na ni ang sign ani nga video nga dawato nimo siya. Kung sa man ang mga tinaguan nimo dira di ka katago anak kita na sa Dios. Walay mataago kaniya. Mao na I encourage everyone. Duol ta sa Dios. Simbaho na to siya tungod angayan siya. Angayan siya. Imagine tungod sa kabuutan ni Lord nagpaabot siya nimo. Mubalik kaniya. Dili gusto ang Ginoo nga sa pagbalik niya diri ka nagpabilin gapon ka sa sala. Mo nang gitugot sa Ginoo nga nay mga bagyo. May mga corruption, punog kagubot. Gusto ginatuluan ka ni Lord na dapat sa iyaha ka mo salig. Sa iyaha ka mo depend. Sa iyaha dapat ka makaila. Nganong kaning kalibutan lumalabay lang ta. Ang purpose ng nabuhi ta diri para pasidunggan ang Dios. Busa ayaw yaga-yaga ang pulong sa Ginoo kay bisag unsahon niya mag-testing dili ka katupong sa kamaayo ni Lord. Di ka katupong sa iyang pagkagamhanan. Ang ngayang kahadlukan ang Ginoo tungod kay balaan siya. Busa nga ako mga pag-ampo nga imong itugyan ang imong kinabuhi sa Dios. Ayog sugot nga daog-daogon ka ni Satanas. Ayog sugot nga mapatay ka niya. Ayog sugot nga mamatay nga walay Jesus. Kailangan nimo si Jesus. Mutuo man ka na kung dili. Gihigugma ka sa Ginoo. Love, kaayo ka niya. Napre nga imo ning idawat nga love. Pinaagi sa bagyo. Pinaagi sa linog. Diyan imo ma-realize nga bisan pa sa kalisod na kag-istorya siya. Ginaistoryahan ka ni Lord. Balik na. Balik na sa Ginoo. Balik na kaya tuol